Chema, ginaingon, kundi malason ka og gugma, bisan asa ka papunta, maugay mahitabo nga mapakyas ka sa gugma. Mao kini nahitabos ang kinabuhi nga di na ako mahimong may kalimutan. Unsa? Mabdos ka? Unya nilikay na ni Musdado? Ma, ako po siya giadto sa ilaron pero ingon siya nga dili ko na siya manubagin akong gisapak. Kay wa ko na siya gusto na ako. Ay hanggaw kang dako. Wa man day gusto ni mo tong tawhana nganong nibila ka mang tuntuha ka. Ang pagpanguyab niya na ako, be, miingon man siya nahigugma siya na ako. Hindi naman siya misulti nga siya gusto na ko diyang nahilaptan ako niya. Atong unang higayong nahilabtan ka. Misulti siya gawa siya gusto di mo. Kano nagpausap ka magpahilabot niya, Abel? Ay, nagtuo man kung maigugmara siya na ako. Pero naaptan na lang nga na mabdos ko. Muki hatay niya paglikay ni mo. Muki hata. Sa may ato ikaso ipasaka niya, ma. Ang nalang, oy. Nawato na lang nako nga mahimo kong inahan apan dili asawa. Nanganak ka na. Ayaw gyud ipaila sa amahan kining iyang anak ha. Kay wag gyud siya gihatag bisag piso sa nagastos imong pagpanganak. O, ma. Makahimo mo po dali ko buhi sa kong anak. May trabaho ba ako? Hangyo ko lang nimo. Sa sunod higayon, kung magbaton kag hinigugma, pili asad intaw ng laking nahigugma nimong tinuuray. Uy, basig badahan na pukas atik ron ha. Kadaghan rabaros mga lalaki nga kusog kay mo atik og babae aron lang iyang matilawan. Og mo nay nahitabo nimo ron tan-awa ka. O, ma. Di na gyud ko magpatakag sugot og lalaki. Pilion na gyud ako ang lalaki nga mga sawa gyud nako. Ngadog di aka, ha? Balik sa ibog agi. Layas! Nangailan ko paliyas ay. Ha? Ako kumaning ha. Ikay akong tuyo, wa man. Dahibaw, bitaw ko nga dili ako'y tuyo mo. Si Jima ang tuyo mo. Unsa man, ha? Gusto kag buhilabot og balik sa akong anak? Unya kon mamabdos pag-usabli kaya nasa di mo? Labaw na ni Gina akong tuyo. Taon din eh. Jima na lang, sos. Wala ko'y plano to may labot sa anang bayhan na tao usab tao kay dako kay baba. Bagka kag naw? Nagyan og bata. Ang akong gusto na kanang ang akong tuyo ba nga kuan. Unsa? Sa tuyo mo? Ako man ang anak ang bata, di ba? Unya dili mo ko musugot kumutan aw kas bata. Unsaon man nato ini ron, ha? Unsaon man? Nakunso. Doon ako, doon namin nagsulti. Day, namin nagsulti na ako, day, nga, ang bata, liwat kay na ako, day. Siroskopi kay na ako, kuno, kape, day. Dili, wa kay anak. Oy, day, Gina. Juma, day. Kung dili ka gusto nga ipapulis na ka. Day, tanawa ko sa bata, day, tanawa ko sa tong anak, day, Jima, day. Day, sweldo na ko, palitan ako sa glamping chupon. Aba, lakaw na, paulit na dito sa inyo. Inoon? Ha? Tuusad ka da. Mada ko, anak. Dili na ko madani mo. Busa layas. Kay magkuha ko og pinuti. Kung dili ka mo layas, tagod-taguron ta kang animala ka. Bida na si Batoy. Muadto kag syudad. Uma, ang among amo doon ay gipatukod nga dakong tindahan sa syudad. O ato kuno ko niya ibalhin og bantay dito ay Septendera. Aw, ikaw good. Imong amo mangkahay ni hangyo nimo. Uma, ug mas dako kog sweldo dito. Og ang bata ma ba? Ako lang sa siyang ibili nimo ha.
Mag-ulian lang ko matag Sabado sa gabi idinis ato. Musugot ko. Pero paminaw, di nagyang ko musugot ka manguyab ka ditong lalaki nga di ka sigurado kung nakagusto ba nimo ha? Di na ko musugot ka magsabak kas ikaduhang higayon nga way amahan ang bata. Kasabot ka? Ma, Recorded by X Thunder Gaming. Mahitabo pa gani, Jima. Nga mapaangkan ka, malintian ka gyud nako. ma, dili na ka na mahitabo. Kana ang ipanumpa ko nimo, dinis imong atubangan. Kanus abang ka mo atong syudad. Sa sunod adlaw, og ato ko istar sa bahay sa igagaw sa kauban akong tindera. Hapot pa tang moabot sa syudad, Lin? O, day, Jima. Udto na ba ita nakasakay upas, paya? Ug ba na mo duty sa bagong tindahan ni Mabog, sir? Hala, sure ka nga, okay ra sa mga igagaw nga ato sa ko istan niya. Okay ra ito sa agaw na ko, oy. Dako man ang ilang bahay, unya usaray ilang anak. Sagdi lang, Day. Kung makakita na niya ko kamay nga kwarto nga akong kaabangan, mga bangon niya ko, uy. Or, di ba, anak na lang niya ako mapahinungot sa mga igagaw, uy, sa akong pag-star sa ila. Ay, okay ra gyud kay nas agaw na ko, Jonas. Ay pag kunang nag-abang, oy, kay di gyud na siya modawat og abang. Ay, di lagi kumudawat na ng imong ihatag mo, day, Jima. Ay, dawatan na lang nagaw, Jonas, oy. 500, pahinungod sa iyang pag-istar sa inyo. Bitaw, kay malibre sabi ako sahay din hiskaon, para puno lang ko sa tubig o kuryente. Ay, okay lagi. Dako masanang nga mong bahay. Salamat kay Jonas, ha. Salamat, yun in town sa imong kaayo. Why sa pa yan? Akini, day, Jima. Ang akong amigo ba, si Hildo, nagagusto kuno siya nimo. Ha? Busugot ba kuno ka nga mamisita siya nimo karong Domingo? Okay Ha? ka? Si Heldo? Nakagusto siya na ako? Aguroy! Murag nag-abot kid ang duha ninyo kapag bati, day. Kay niingon ka man sa nakagusto kang Hildo, di ba? Oo, ganahan sab ko niya, pero... Masig iyara sa kong binuangan, uy. Uy, unsa? Unya, unsa man ako na siyang balibaran. Ako ingnon nga, dili ka musugot nga mamisita sa nimo. Ay, ayaw lang, uy. Pamisitahan sa Jonas. O, sutaon ako kung tinuod ba gyud siya nga nakagusto nako. Salamat ha. Dagan ko kayong salamat nga gisugot din ko nimo, Jima. Kay nasuta man ako nga nakagusto gyud ka nako. Ug may pagtan-aw sab ko nimo. Pero, Hildo, may isulti ko nimo. Unsa man na? Usa ka higayon, ana. Nabiktima na ko og panumpa sa usa ka lalaki. Gani, nahimo kong inahan ang pandili asawa. Oh, Gawas nga dili na ko virgin. Hildo, may anak na ko. O ako rin gibilin sa akong inahan. wa na'y problema dayoy. Okay ra gyud kay nga may anak na ka. Okay ra gyud ko, day Jima. Niyata mo hunong ining motel? Oh. Nalingaw naman tagsuot sa mall. Mo nga ani na sa tas motel. Magtagay ta sa duha na to kagugma, Jima. Pero, Hildo, kuan? Hildo, Okay ra lagi ko nga may anak na ka. Wa na'y problema na ko kung di naka-virgin, ha? Taxi driver. Yara nga mong plate yo. Salamat. Tana, day Jima, manaog na tayo ng taxi. Tana, day. oh, sige. Ang kikilugan na. Ini mo blawas.
Ayan ni Agi. Okay lang lagi na. Okay lang na. Kanapa. Importante ba ako? Ni Ako, pwede. Ay, time out. Unsa man itong nagbakal nga ako nga sakitan. Nakuhatan sa to. Grabe na ka-strong. Ha? Oh, Sige na. Lami na kayo. Hildo ka taas. Pagunita sa kubi. Taon-taon na kung makagunita ganyan, ani. Sige. Ah, Kuniti day. mura ka nagbunal, eh. Kadako ba, ani? Mom. Ako kay siya. Bigyan mo na. Ulo na kay kutob. Ay, ibon. Di naman kanin mo magkaya. Ari diri ay. Way imtan na eh. Kini diri. Ay, aray. Kini huot-huot. Ildo, Way imtan na ini diri. Ay, sakit lang ni, sige pa. Ildo, paspasin. Ikaw, Mabdos? Oh, Hildo. Oh, Basta kinahanglan nga imo kong pakaslan. Jimagi, kasubo na ko ha. Kaya ang tinuod, wagi ko'y gusto nimo. Igo rata ka nga gitilawan samtang wa pang akong uyab. What's Mo ni tinuod. Love kay na ko akong uyab. Karon nga nabalik na siya. Magpakasal naming duha. Pasensya na. Siya ang akong pakaslan, ug dili ikaw. Hildo? Ginoo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Dili day tinuod nga nahigugman ako si Hildo. Igo reday ko niyang gihimong tambal sa kahidlaw, samtang wa pa ang iyang uyab. Nailad na sa bukog laki. Nanganak na sad ko nga way bana. Pait ta gyud, uy. Pait gyud kay nga akong gidangatan. Ito mga kasama ang kaagi ni Jima, dinining tulumanon. What's the style? Pait ko kayo ang gidangatan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.